Hi! Welcome back again sa akong channel. Okay, niya na sadta. Welcome mga ka-friendship. Niya na sadta. Okay, miabot na mi diri sa Barangay Sinandigan na sa panimay gyud nila ni Vice Linda og ni Honey Koy, no? Unya na ana. Diba kay nagtan-aw ko. Di ana ta sa ilang basak, sa ilang harianon nga panimay, unya niya na ta sa ilang basak, ilang hacienda. Kana siya kadak naa atong libuton. Unya mga hinog na ang ilang humay, unya atong tan-awon karon giunsa ang pagpamaagi sa pag harvest sa ilang palay. Balihon lang nako kay aron nga maklaro gyud sila didto. Yes, there they are. Nagsugod na sila og harvest sa rice. Then pila lang ni sila kabuok. Usa ni sila ka grupo. Wa na tumatansya kay na may usahay mo absent, pero sa pagkakaroon maobra ni sila. Pila ni kabuok inyong grupo ne? 14 14 naka members ning ilang group wherein magtinabangay ni sila wherever na ay mga kaining mga anihon mag-harvest sila og rice nanimahong piyangaw. Doon nanimahong piyangaw. Dayon mauni ang ilang buhaton, maggrupo ni sila arong nindot magyud ning grupo kay lingaw kaayo. Unya na magsigig tabi ni sila ang uban. Unya di na makabantay ni sila. Ang ilang nagkabot mo mauni ang ilang pamaagi. 442 ang kining klase kuno sa humay. Unya nagdani sila bakat makakita mo anang bakat di lang ko mga adto kay maligid unya ako. Pagkaluoy nako tan-awon murag maligid murag halwang dako. So adin hilang ko ha di ko magpaduol didto. Kuto ng ilang mga gipang putol. Kining mga rice stalks. Hakuto na diri sa ibabaw sa kaniadto nga mga pamaagi inighuman og abis ibutang na nila diha ra sa tunga sa basak nahabog na siya mao nag-ingnog kaliro ang kaliro god dugay pa to siya mahuman unya iabot na sad og mabahay ang humay kanang tiil re gamiton tiil ra sa tao ang mag maniho arong mga lubo mga kuha ang mga grains magamit nagbulhot. So after ani mag-harvest sila ilang hakuton ato diin adto nila himuon ang pagbulhot. So machine o makina na ang magamit na mag-operate niini pero naghihapoy manpower nga gikinahanglan tigtunol. So ato ning masaksihan karon taod-taod ato ni silang tan-awon mao ni atong makita pa sa pagkakaroon pa mangabot ang uban sa imong tanawan ni maayo og bunga okay ra ni siya abi magkog hilaw pa mura mag napay daghang no daghang dahon pa no unya agiyang kanana sa ato pa hinog na gyud 442 unya so ingani siya bisag hilaw pa ang dahon hinog na so di nimo tan-awon og maayo unya maghuwat ka nga mulaya ang iyang dahon I'm sure nga lata na hinog na kaayo mutukong na unsay nga na mga tagak na ang bunga. Okay, so nagamit mo ang terminong tukong. Okay, so ang tukong means mura mabali na siya mga tagak na ang iyang grains diha sa mismo gyud sa soil sa rice field. So mao ning niya atong huwat-huwaton ang uban paspas sila dali ra tulin kaayo sila wa ba nay tubig nor nailimatok awa di ay haha. Ala, nakakita ako gabi. Naiga. Ang buhay probinsya, mga ka-friendship. Laka kilo ag imong binhi ani. Ne. 40 kilos. 40 kilos. Unya sa mga nangagi nga mga ani, pilay
abuton. Si tinta 60 or 60 to 70 sacks of rice, palay. Kini siyang pag-harvest og rice, ako naanad magyud ko. Katul ni siya ang iyang kaning mga lugas o kaning dahon o tibuok. Katul ni siya mo nang mura na silag ninja. Magkalo, they are wearing a hat, cap, sweatshirt, a jacket, and then naay mask sa ilang naong. Mataray makita nimo kay dapaw, as we called it. The term used is dapaw. I don't know the English of dapaw. Dapal siguro. Itchy, which is something very itchy sa atong skin once nga maka-touch ka ana. So ang uban gani mag-gloves, pero sila sanay na siguro why gloves, pero jacket lang. Doon na sila jacket. Nya init sad, pag-prevent sad sa init nga dili masunog ang ilang panit, kasagaran ani og dili magamit, ma-burn gyud ang ilang skin. So mao ni mura silag ninja. Dara ang usa nga sigig hakot di na to makita ninyo na aga unay tighakot diri sa ibabaw. Unya mobalik lang ta unya og mahumana ni sila ani kay atong i-feature na sad ang mga pamaagi diri na sa ibabaw. After to anay naghakot kita ninyo to anay naghakot. Paingon na dire sa gibutangan sa machine. See you later.